Imbis nga ibalik ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, nahimo na hinuntang garbuso nga gipakita nato ngadto sa uban nga nagmauswagon ta sa material nga mga butang. Imbis nga iuli ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, nahimo tang garbuso. Kana bitawng garbuso na kaayo ta sa atong nakabot, natay posisyon na promota unya usahay makalimuta nga ang Ginoo diay nagbutang diha sa ato. Leksyonon tas Ginoo mga kaigsunan, badlungon ta. Garbuso naman kayo siya. Nangitag paagi ang Ginoo aron nga ipaubos kining hari nga nahimo ng garbuso sa iyang nakabot sa iyang kinabuhi. The man who showed everything. Mao ni ang atong hisgutan. Ang sugilanon sa usa ka tawo nga iyang gipakita, gipadayag, ngadtos mga tao, katilingban, ang mga butang nga iyang nakabot sa iyang kinabuhi. Ang mga butang nga iyang naangkon, ang mga butang nga naa sa iya, iya ning gisulti, iya ning gipadayag, o iya ning gipakita ngadtos mga tao. Unsa ni nga klase sa batasan? Unsa ni nga klase sa kinaiya mga higalag mga kaigsunan? Mao ni ang atong tutukan karon nga gabii. Usa kini kasugilanon sa usa ka hari. Sugilanon sa usa ka hari diha sa balaan nga kasulatan di nang iya nga kinabuhi nagsugod og maayo, pero ning sangko ni ngadto sa dili kaayo nindot nga kasinatian. Alang sa pagsugod ato una balikan ang ingnon ta tugon ni Moises ngadtos mga tao. Kini nga tugon mga kaigsunan mabasa ni natos Deuteronomio, diin kana nga area sa iya nga kinabuhi, kana bang pamilin-bilin, pasabot mo rabag, panugo na, kay padulong na siya, nga padulong na siya mamatay, o dili siya makatabok ngadto sa pikas, dili siya makatabok ngadto sa yuta sa saad. Nagbilin siya importante kaayo nga tugon ngadto sa mga tao. O kini nga tugon praktikal kaayo nga tambag mga higala o mga pinalangga namo nga kaigsunan. Unsa man ni ang tambag niya? Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 11. Okay? Tan-awan ninyo unsay tambag ni Moises ngadto sa mga tao. Mao ni yang gisulti. Beware that you do not forget the Lord your God. Awa ha? Magbantay mo. Kanang word nga beware mga kaigsunan. Kanang murag yun na siya kung ato pang binisayon. Pagbantay mo. Magamping mo. That you do not forget the Lord. Tanawa ha? Pagbantay mo kay basin, maabot na mo dito sa yuta sa saad, nga kanang yuta araba, ang Dios maoy nag-andam ni ana. Pagbantay mo nga dili mo makalimot sa inyong Dios. Okay? By not keeping His commandments. Tanawa, basig makalimot mo. Unya, dili na noon mong magtuman sa iyang mga kasuguan. Dili na nahin mong magtuman sa kabubuton sa inyong Ginoo, kay nakalimot na mo sa Dios nga naghatag ninyo kagawasan gikan sa Ehipto. Sa Dios nga nagmando sa inyo, naggiya sa inyo, nagpanalipod sa inyo didto sa kamingawan. Ang Dios nga naghatag sa inyong manas matag adlaw, ang Dios nga nagpakaon sa inyo, ang Dios nga nagpainom sa inyo, ang Dios nga naghatag sa inyong kinabuhi, tingali malimot mo sa iya. Unya malimot tapon mo sa pagbantay sa iya nga mga kasuguan. Tanawa ha, ingon si Moses, beware that you do not forget God, lest when you have built beautiful houses and dwell in them. Tanawa, praktikal kaayo ang tambag ni Moses. Nga matod pa niya, magbantay mo. Kay tingali basig makalimot mo sa Dios ug makahalimot mo sa pagbantay ug sa pagtuman sa iyang kasuguan. Nga inig-abot ninyo didto sa yuta sa saad, and you have built beautiful houses and dwell in them. Nga inig-abot didto, magtukod na mog nindot nga mga balay, magpuyo na mo sa nindot nga mga balay didto sa yuta sa saad nga giandam sa Dios. Unya makalimot na mo sa Dios nga naggiyas inyo,
Makalimot na mo sa Dios nga nagpanalangin sa inyo. So beware, kay basig mahikalimot mo. Sunod, and when your herds and when your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, tanawa, basig magkadaghan ang inyong manggad, magkadaghan ang inyong mga pilak, magkadaghan ang inyong mga bulawan, unya sa dihang mananggad ang inyong mga manggad, makalimot kamo sa Dios. And your hearts is lifted up, and you forget the Lord your God. Tingali, basig makalimot mo sa Dios. Sa dihang magalambo na ang inyong kinabuhi. Sa dihang magmauswago na ang inyong kinabuhi, unya makalimot na mo sa Ginoo. Sa kadaghan sa panalangin nga ihatag sa Dios sa inyo, doon na mo'y mga balay, doon na mo'y mga bulawan, ang inyong mga kahayupan, managhana. Mudaghan ang inyong mga salapi, muuswag ang inyong kinabuhi, unya magbantay mo kay basin sa pagdaghan o sa pag-uswag sa inyong mga salapi, nahikalimot na hinoon mo sa inyong Diyos. Mga kaigsuonan, being blessed with material wealth is not necessarily bad. Dili dautan nga muasinso ta, mga higala. Dili dautan nga mudato ta, mga higala. Dili po dautan nga mangandoy nga madato, mga higala. Kay kanang pagkadato ug ang atong pagkaudunahan ang atong salapi kung pauswago na sa Ginoo, gitugutan na sa Ginoo aron magamit pud nato alang sa Ginoo. Usbon ako, dili dautan nga mouswag tas material nga bagay. Kay magamit nato ni sa pagsuportas buhat sa Ginoo. Magamit nato ni sa pagtabang sa atong mga silingan nga nanginahanglan. Magamit nato ni sa pagsuportas buluhaton sa iglesia. Magamit usab nato ni sa paghimaya o pag-alagad sa atong Ginoo. Pero ang problema, mga kaigsuonan, nganong nagtambag si Moises nga beware kay kining pag-uswag sa material ug sa lapi, pwede pod ni mahimong hinungdan nga malayo kagikan sa Dios. Okay? Mobitaw ng ingon ng Ginoo. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31, sa pagbuhat sa bisan unsa, buhata ang tanan alang sa paghimaya sa imong Dios. Buhata ang tanan alang sa pagpasidungog sa imong Ginoo. So again, when God allowed you to be blessed with material wealth, use it for God's glory. When God allowed you for any privilege, blessing, or any material prosperity, gamitan na alang sa paghimaya sa Ginoo. Gamitan na alang sa pagtabang sa atong isig katao. Okay, so again, being blessed with material wealth, being blessed with material prosperity is not necessarily bad. Dili siya dautan. Mahimo lamang kining dautan kung mahimo na ni siyang hinungdan nga nahilayo kagikan sa Ginoo or baka nakabalda ni sa imong pagserbisyo sa Ginoo. Let's go to the story. The story is about King Hezekiah. O ang iyang sugilanon, mga kaigsunan ug mga higala, makita nato diha sa ikaduhang Kronikas. Okay? Kining sugilanon. You know what? Si King Hezekiah, mga kaigsunan ug mga higala, nagsugod ang iyang pagkahari nga maayo. Nagsugod ang iyang pagkahari nga matinud-anon siya. In fact, kung ato nga tanaw ng kasaysayan, nag-ingon, there was no king that was so much like David as King Hezekiah was. Okay? Walay lain hari nga sama kang Hezekiah nga daw nahimong sama kang David sa iyang pagmando, sa iyang pagdumala sa Israel. In short, impressive ang iyang leadership. Impressive ang iyang pagkahari. Impressive ang iyang pagmando sa mga tao. Ug ang iyang pagdumala sa mga tao, ilalom sa pagmando usab sa atong Ginoo. So, nag-start siya nga maayo, nag-start nga nindot ang iyang leadership, nag-start nga nindot ang iyang administration, mga kaigsuonan. But you know what? God tested Hezekiah.
Naghisgot na kagabi nga sa usa ka sugilanon ni Simon Peter, he was given the privilege, the blessing, he was given opportunity, but God tested his character. And the same sa ato nga story karon. Maayo ang iyang leadership, maayo ang iyang pagdumala sa mga tao, but God tested his character. God tested his relationship with God. Gisulayan, gitanaw mga kaigsunan, o gusto pamatud-an sa Ginoo, unsay naa sa iyang kasing-kasing. Gustong pamatud-an sa Ginoo, unsay motibo niya sa iyang leadership, unsay motibo sa iyang pagkahari. Kay usahay lagi, mga igalag, mga kaigsunan, ang tan-awon gyud sa Ginoo sa tinuod nga magsisimba, kanang motibos ilang kasing-kasing. Kay gibalik-balik yun ning pamulong sa Ginoo, Mateo Kapitulo 15, versikulo 9, you can worship me with your lips, but your heart is far away from me. Ang inyong pagsimba, pagdaig sa ako, kutubras inyong mga ngabil, na nag-awit mo sa inyong mga ngabil, na nagpamulong sa inyong mga ngabil, na nagsulti, mga tamis nga mga pinulungan sa inyong mga ngabil, apan ang inyong kasing-kasing, halayo, gikan kanako. You worship me with your lips. You pray to me with your lips, but your heart is far away from me. Likayan na nato, mga kaigsuunan. Kinahanglan ang pagsimba. Gikan gyud sa sincero nga pagtandog ug pagkakabig sa atong kasing-kasing ngadto sa atong Ginoo. Because Hezekiah became proud of his possessions. And again, God wanted to test his character. And God wanted to test the motive of his heart. Because usahay lagi mga higala, kining atong kasing-kasing deceptive kaayo. So, in his story, in his life, God tested his character. Why? Because this king, who started to be a good king, who started to be a good administrator of Israel, he became proud. So, kung moingon tag, he became proud, pasabot, sa pagsugod sa iyang pagkahari, dili unta siya garboso. Okay? Kay wala bayay hari, nga murag dool-dool bas pagkahari ni David. Si Hezekiah ra, siya ray murabag, makumpara nato nga, mas dool-dool nga to kang David. But you know what? He started to be a good king. He started to be a good administrator of Israel. But he became what? He became proud. Usahay baya, ingon ni anak ta. Panalanginan tas Ginoo, tagaan tag opportunities Ginoo, tagaan tag blessing sa Ginoo. Pero instead nga mahimutang grateful nining mga blessing nga nadawat natos Ginoo. Instead usahay mahimutang mapasalamaton sa mga butang nga gitugot sa Ginoo sa ato, nahimo hinuon ta nga garboso. Imbis nga ibalik ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, nahimo na hinuntang garboso nga gipakita nato ngadto sa uban nga nagmauswagon ta sa material nga mga butang. Imbis nga iuli ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, nahimo tang garboso ngadto sa mga tao nga mauna ni ang ako nga naangkon karon sa ako nga kinabuhi. Mga kaigsunan, Hezekiah started to be good, but he became proud. He became proud of what he achieved. He became proud of his material prosperity and possessions. And he became proud nga hari siya. So dili nindot. Mao ni nga, ang iya nga sugilanon mga kaigsuunan, hatag na leksyon. But you know what? God always comes to the rescue. Sa dihang makita na niya ang mga tao nga murag nalayo na siya sa iyang presensya. So, in order to save Hezekiah, God humbled him. Kay garbuso naman kayo siya. Okay? Murag proud naman kayo siya. Nangitag paagi ang Ginoo aron nga ipaubos kining hari nga nahimo ng garbuso sa iyang nakabuot sa iyang kinabuhi. Muna nga usahay mga kaigsuunan, tudluan tag leksyon sa atong Ginoo. Kanabitang garbuso na kayo ta sa atong nakabuot, natay posisyon, na promota, unya usahay makalimuta nga ang Ginoo diay nagbutang diha sa ato, leksyon nun tas Ginoo mga kaigsuunan. Badlungon ta, tudluan ta, kay gustos Ginoo nga kung dunay panalangin, magpasalamat sa iya, di kay manghambog ta. Gustos Ginoo mga kaigsunan nga kung dunay opportunity, dunay privilege nga ihatag ang Dios sa ato, magpasalamat ta sa iya, dili kay atong ipanghambog ngadto sa publiko. So in order to save Hezekiah, God humbled him. Mao na giingon ni Ellen White mga kaigsunan that
Everyone has undiscovered traits of character. Doon na tayo gipang taguan, doon na tayo gipang hambin, nga mga batasan, mga kaigsunan, nga usahay, mugawas ra kung naatas mga pagsulay. That's why sometimes God allowed these tests. God allowed these challenges, suffering, to test our character, to test our motive, and to test the sincerity of our hearts. So, let's go to the story, mga kaigsunan. Nini nga area sa sugilanon ni Hezekiah din, nahimo siyang, unsaman, nahimo siyang garboso. And God humbled him. Okay? Kay gustos Ginoo nga, leksyonon siya, ug tudluan, ug badlungon siya, mga kaigsunan. So, this is how the way God rescued Hezekiah from his pride in his heart. So, 2 Kings chapter 20 verse 1. Open your Bibles. 2 Kings chapter 20 verse 1. Tanawa ang sugilanon. In those days, Hezekiah became mortally ill. Nagkasakit si Hezekiah. Nining higayuna, mga kaigsunan o mga higala. And Isaiah came to him, the prophet Isaiah, gisugos Ginoo. And Isaiah came to him and said, Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die, and you shall not recover. Hosea ang imong balay. Murabag andama ang imong kaugalingon, Hezekiah, kay mamatay ka, og dili na ka maayo. Gikan sa imong sakit, you will surely die. Mamatay ka. And that words came from the prophet. And the prophet are God's messengers. In short, that words came from God Himself. You will die. So, there is certainty with those words, mga kaigsunan. Dili na ninimo ikanigar, dili na ka makabalibad ni ini. And it is the Lord, through His prophets, who declared the words that you will die, and you shall not recover. Matay ka. So, Hezekiah, after hearing those words, Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Tanawa, nagampo, naghilak, mga kaigsunan, nagbakho, og iyang gihangyo ang Ginoo, og matod pa sa iyang ampo. Verse 3, Now, O Lord, please, remember me, how I have walked before you in faithfulness. You see, sa akong gisulti sa inyo, Hezekiah started to be a good king. He started to be a good administrator of Israel, until he became proud of his position and until he became proud of his material prosperity. So tanawan niya, Lord, please remember how I have walked before you in faithfulness and with a whole heart, and have done what is good in your sight. Ginoo, hinumdumi ang akong pagkamatinud-anon kaniadto. Ginoo, hinumdumi ang akong pagkamatinumanon sa kaniadto. Karon muhangyo ko sa imo, ayaw una kog patya, ayaw una ko og putlang akong nga kinabuhi. Ginoo, tuguti nga maayo ko. Ginoo, tuguti nga ma-extend ko. In short, mga higalag, mga kaigsunan, dili pa andam si Hezekiah nga modawat sa kamatayon, nga mabugto na niya kinabuhi dito higayuna. Munang ang nagbutang dito, set your house in order. You have to prepare. Okay? Mga kaigsunan o mga higala. And Hezekiah, he wept bitterly. Ninghilak siya sa paghangyo sa Ginoo. And that's how verse 3 describes his prayer, mga kaigsunan. He cried to the Lord. He wept to the Lord and asked the Lord in prayer, Lord, please extend my life. Kay tingali si Hezekiah murag, doon na pa'y gustong himuon sa iyang kinabuhi. Dili pa siya andam nga mamatay, mga kaigsunan. Verse 4, tanawa. Sa dihang human siya sa iyang pag-ampo. Gidungog sa Dios ang iyang ampo. Gidungog sa Dios ang iyang hangyo, mga kaigsunan. Verse 4, And before Isaiah had gone out of the middle of the court, so wala pa siya nigawas, the word of the Lord came to him. Niabot ang mga pulong ngadto kang propeta Isaiah, mga kaigsunan, o giingnan siya, Isaiah, you turn back. Balik ka, ngadto kang Hezekiah, kay nagampo, nihilak, dunay hangyo sa ako. Balik ngadto siya, and you say to him, you say to Hezekiah,
I have heard your prayer, ingna siya, nga akong gidungog ang iyang hangyo. Nindot ni mga kaigsuonan, nga usahay di ay, bisan og nakita sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing, nang hambog na ta, nahimo na tang kanang garboso, pero ang Dios sa atong mga panginahanglan, mutubag ragyod sa ato nga mga pag-ampog, mga panginahanglan. Tanawa, unsay gisulti niya, I have heard your prayer, ingna siya, Isaiah, ingna siya, I have heard your prayer. I have seen your tears. Nakita ko ang mga luha sa imong mga mata. Ingna siya, nga nadungog nako ang iyang mga pag-ampo. Og ingna siya, nga akong ayuhon ang iyang balatian. Og dili lamang kana, Isaiah, ingna siya, nga akong i-extend ang iyang kinabuhi 15 years gikan karon. Not bad. 15 katuig, mga kaigsunan, ay daghan na kaayog mahimo si King Hezekiah. Anang 15 katuig nga gidugang sa Dios sa iya nga kinabuhi. Dili lamang kana, mga kaigsunan, dili lamang nga gidungog sa Dios ang iyang pag-ampo, dili lamang nga giayo siya sa iyang balatian, dili lamang nga gi-extend ang iyang kinabuhi another 15 years. Ang Dios nagdugang pagyud sa pag-ingon, I will deliver you and this city out of the hand of the king of the Assyria, and I will defend this city for my servant David's sake. Dili lamang kay ayuhon nako imong balatian ang imong nga sakit, dili lamang nga dunggo nako imong mga pag-ampo, ma-extend ang imong nga kinabuhi, pero tagaan ta ikaw og kagawasan gikan sa kamot sa imong nga mga kaaway, ug panalipdan ko kini nga syudad, panalipdan ko kini nga nasod gikan sa pag-atake sa mga kaaway. Mga kaigsunan, adto tas mga punto nato. Lesson number 1. Circumstances come. Moabot ang mga circumstances atong kinabuhi nga di gyud ta makalikay. Masakit, malipay, pag-antos, problema or unsa, naana dinhi, naana. Pero kining mga butanga, mga igalag, mga kaigsunan, dili ni disenyos Ginoo. Dili ni disenyo. Kay disenyo ra gyud unta sa Dios nga ang tao magmalipayon. Kay samtang ang Dios nagpugas og maayo nga binhi dinhi sa yuta, ang kaaway, mga kaigsunan, nagpugas pod og liso sa sagbot og lisos bunglayon. Mao na nga pagtubo sa tanom sa maayo, ning tubo pod ang mga sagbot. Sa pagtubo sa mga trigo, nanubo pod ang mga sagbot, mga kaigsunan. Circumstances naa dinhi sa ato nga kalibutan, bisag unsa nga klases kahimtang. Muna nga Ellen White said, Adventist Home, page 90, paragraph 2, nag-ingon, you are then prepared to be placed in any circumstances in life. Awa ha? Gibutang kita sa mga circumstances kinabuhi. Ang uban, mga kaigsunan, maayo nga mga circumstansya, ang uban nindot, ang uban nag-antos ta, ang uban dunay mga problema, dunay mga kasakitan, dunay daghan nga mga eksperyensya. Managkalahi. Tanawa baya? In His providence, He brings these souls into different what? Positions and varied circumstances. Managlahi. Ako lahi kog kaagi, lahi kog sitwasyon, lahi po kog kalisod. Kamu mga kaigsunan, lahi pod mo kaagi sa inyong kinabuhi, lahi pod mo kahimtang, lahi pod mo og sitwasyon. Managlahi ta. Pero gitugot sa Ginoo nga mabutang ta sa mga circumstances atong kinabuhi, kay dunay tuyo ang Ginoo, mga kaigsunan. Okay? Dunay tuyo, duna say katuyuan, duna say purpose. Dugang pa ang Biblia nagsulti sa Job chapter 14 verse 1, mga kaigsunan, man who is born of a woman is of few days, tanawa, and full of trouble. Ang tao na himugso din is kalibutan, gikan sa kababae. Of course, kay mga tao, magining tao, mahimugso, gikan magis babae. The Bible said, and Job described ni, man is born of a woman, few days. Pasabot, mubo ra. Mubo ang kinabuhi din is yuta. Kay mo bitaw na nga gisulti sa Psalm chapter 90, nga ang average nga kinabuhi sa tao pilara 70 years, and by reason of strength, okay, there's an extension of about 10 years
Depende sa pag-amping sa mga kinabuhi. Muna'y gisulti din sa Biblia. Job Kapitulo 14. Man is born of a woman, but few days ra. Mubo ang iyang mga adlaw. Mubo ang iyang mga panuigon. Kaya ako bitaw mga kaigsuunan, 30 naman ko kapin. Ang kanang kapin, kamo nalay kwenta, og pilay kapin ana. Ang ato ko nung kinabuhi, mura kunuta, og kanabang adlaw bitaw nga nagsubang. Nga kung bata pa ta, maupay pagsubang sa adlaw. Magkaulitaw ta, murag mo alas 8 ng adlaw, mo alas 9 na, hangtod nga maminyo ta, hangtod makaanak ta, hangtod ang adlaw mo abot sa alas 12, tunga-tunga. Na, kung ang average nga edad sa tao si tinta, ako tunga-tunga na ko mga kaigsuunan, kay 30 na ko kapin, mananana ko sa alas 12. Tunga-tunga na. Ang ako nga kanabang na konsumo nga mga katuigan dinhi sa yuta. Pero ang uban sa inyo, kung ako alas 12 na, ang uban sa inyo alauna na. Ang uban sa inyo alas 2 na, hapon-hapon na. Ang uban alas 3, alas 4, alas 5. Ang uban sa pagod sa inyo, talisawp na ang atong adlaw din hisyuta. Nga naman, few days lang. And of that few days, and the shortness of your life on earth, it is full of trouble. Puno sa mga kasakit, puno sa mga sirkumstansya. Mauna nga kanang drama sa radio, mga higala, di gyud ko kalimot ana. Kanang drama sa RMN, sa Radio Mindanao Network, sa DWHP, kanay kalauna, kini ang akong suliran. Tanawa ba yan ninyong introduction nilang nagsulti? Sa imong pagkahimugso nining kalibutan na, gikaluhaan ka ng daan og suliran. Dunay mga suliran nga mapas-an nimo nga ikaw ra. Apan dunay mga suliran nga nagkinahanglan kag kaabag alang sa pagsulbad niini. Tungod niini, nataw kining atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Mao nay gisulti. And that's how the Bible describes our life. It's few days, short and full of trouble. Gibutang tas Ginoo sa managkalahi nga mga sirkumstansya. O kini mga kaigsuunan, mapabor mag sa dili, mamalipayon mag sa dili, mga sirkumstansya, muabot gyud sa ato nga kinabuhi. Mauna nga mangandam gyud ta sa kanunay mga kaigsuunan. Aron nga pag-abot ni ini, dili ta mahikalimot nga doon tay Dios nga masandigan. Panahon nga muabot ang mga circumstances atong kinabuhi. Number 2, every circumstance is an opportunity. Number 1, circumstances will come. Number 2, every circumstance is an opportunity. Unsa kuno? Pasabot ang mga sirkumstansya, maabot sa tong kinabuhi, kay oportunidad na sila. Sumpayan natong sugilanon. Naayo si Hezekiah. Naayo siya, na-extend ang iyang kinabuhi. Sa dihang na-extend iyang kinabuhi, pila ka tuig mga kaigsunan? 15 years. 2 Kings chapter 20 verse 12. Tanaw nato. Unsay nahimong resulta ani og impact nga nahitabo sa surrounding nga mga nations. Chapter 20 verse 12. At that time, Merodach Baladan, the son of Baladan, the king of Babylon, sent invoice with letters and a present to Hezekiah. Tanawa ha? Ang Babylonia nagpadala og mga dignitaries padulong didto kang Hezekiah. Ang tuyo, mga kaigsunan, nasayod na mo. Kay naabot ang balita dito sa ila nga si Hezekiah nagkasakit, mga kaigsunan. Unya sa diyang nagkasakit, kabalog yun ang mga tao. Nga ikamatay to niya nga sakit, pero na-extend og 15 katuig ang iyang kinabuhi. And this is the very reason the king of Babylon sent dignitaries and invoice to Hezekiah to know sa unsang paagi nganong na-extend niyang kinabuhi. 15 years. Tanawa ha? Sunod nga bersikulo nagsulti. For he heard that Hezekiah had been what? Had been sick. Nakadungog siya. Nga nagkasakit si Hezekiah. And Hezekiah welcomed them. Pag-abot sa mga dignitaries. Pag-abot sa mga invoice. Pag-abot sa mga representatives from Babylon. Pag-abot yun sa balay ni Hezekiah. Notice mga kaigsunan ang iyang gihimo. And Hezekiah welcomed them, and he showed them all his treasure house. Sa pag-abi-abi ni Hezekiah sa iyang mga bisita ug sa mga dumuluong,
walay daghan istorya mga kaigsunan, iyang gipakita ngadtos mga bisita ang tanan nga mga manggad, katigayunan nga naasulod sa iyang nga balay. And the Bible continues and said, the silver, the gold, the spices, the precious oil, his armory, all that was found in his storehouse, he showed them all to them, to the dignitaries. Gipakita, mga kaigsunan. Ang iyang mga manggad, ang iyang mga furnitures, the silver, the gold, and the Bible said, there was nothing in his house Hezekiah did not show to them. Walay butang nga wala niya gipakita sa mga tao. Tanan, the silver, the gold, the furnitures, the house, the art, the aesthetics, tanan mga kaigsunan. He showed this to the envoys and to the dignitaries from Babylon. Gipakita. Again, ang question mga kaigsunan, why did these people come? Nganong naabot man ni sila dito kang Hezekiah? Ang tubag, because these people, they wanted to hear about the God who had this power to extend Hezekiah's life. Niabot sila dito sa kang Hezekiah kay gusto silang masayod mga kaigsunan unsa ni nga Dios dunay gahom sa pag-extend sa iyang kinabuhi. Ang Dios nga dunay gahom sa pag-ayo sa iyang balatian. Mauni ang gusto nilang masayran. Pero ang gipakita ni Hezekiah mga kaigsunan, dili ang gahom sa Dios, kung dili ang na-accumulate niya nga mga material nga mga butang sa iyang kinabuhi. Ang tanan manggad, ang art, ang furniture, mga bulawan, silver, gipakita og iyaning gipanghambog ngadtos mga tao. Instead nga iyang ipakita ang pagka-maayo sa Ginoo. Again, he became proud of his possessions. He became proud of his material blessing. Nagingon diri mga kaigsunan, verse 13. There was nothing in his house or in all his realm that Hezekiah did not show to them. Imagine, walay bisan usa nga iyang gitaguan. Tanan nga butang nga naas iyang balay, iyang gipakita, iyang gipanghambog. Diinin niya napalit. Unsay presyo, ani? Unsay brand, mga kaigsunan? Iyang gipanghambog. Kabantay mo, usahay? Kita baya, menta, akong cellphone, iPhone. Laptop, MacBook. Sakyanan ako, mao ni ang brand. Akong balay, hapit na mahuman. Na ako sa mao ni nga subdivision. Mga kaigsunan, nalimuta nga ang nag-provide sa ato nining material nga mga blessing ang Ginoo. O gitugot nis Ginoo nga moabot sa imong kinabuhi aron gamito nimo ni alang sa paghimaya, pagsimba ug sa pagpasalamat sa Ginoo. Dili kay aron nga imo ning ikapanghambog ngadtos mga tao nga nakabot nimo ni mga butang nga sa imong kinabuhi. Usbon nako, every material blessing is allowed by God to be accumulated in your life in order to return the glory and the honor to our God. Ibalik mga kaigsuunan. And he said, Prophet Isaiah, nibalik nga to sa iyag nangutana. What have they seen in your house? Sa may lang nakita sa imong balay. Brothers and sisters, what have they seen in your house? Unsa may nakita sa mga tao sa inyong balay? And what do they remember about you? Unsa may mahinumduman sa mga tao sa imo? And what makes the impression towards the people? Sa may makita sa mga tao sa imong balay? Ug kung makita ka sa mga tao, unsa man ang ilang mahinumduman, unsa may impression sa mga tao, sa dihang makita kanila, sa dihang may istorya kanila, sa dihang mahibalag kanila, unsa man ang mahinumduman sa mga tao, sa dihang makita nila ang imo nga presensya. Hezekiah answered, they have seen all that is in my house, and there is nothing among my treasures that I have not shown to them. Tanan ilang nakita, o walay natago. 2 Kings chapter 20 verse 16. Prophet Isaiah said, behold, the days are coming when all that is in your house and what your fathers
have accumulated until this day shall be carried to Babylon. Nahitabo ni mga kaigsuunan. Nga tungod ni ini, kay nakita sa mga dignitary sa Babylon, ang mga cups, ang mga vessels nga mga gold, mga silver, mga bulawan, gisakop sa Babylon, ang Jerusalem, ang Judah, mga kaigsuunan, unya gibit-bit ang mga vessels nga mga bulawan didto sa ilang nga lugar. Tungod kay ilan ni nga nakita. Prophets and Kings, Ellen White said, the visit of these messengers from the ruler of a faraway land gave Hezekiah an opportunity to extol the living God. Tanawa, Ellen White said, opportunity unta ni. Nga kining mga tawhana, gikan sa lugar nga wa magilag Dios. Opportunity unta ni. Alang kang Hezekiah, nga iyang ma-introduce ang Dios ngadto nila. Nga makaila sila, nga ang Dios mao'y nag-extend sa iyang kinabuhi. Nga ang Dios maoy nagpanalangin sa iya, naghatag sa iya nga posisyon, naghatag sa iya nga manggad. Pero mga kaigsuunan, imbis nga ang Dios mo'y iyang i-introduce ngadtos mga tao, ang iyang na-introduce ang mga blessing, ang mga butang nga naa sa iya nga balay. Ellen White said, but pride and vanity took possession of Hezekiah's heart. Ang garbo, mao na nasa iyang kasing-kasing. Mga kaigsunan ug mga higala, every circumstance is an opportunity. Every circumstance is an opportunity. And the last, every circumstance is a test. Number one, circumstance will come. Number two, every circumstance is an opportunity. And number three, every circumstance is a test. God tested the character of Hezekiah. Gusto nga makita sa Dios ang iyang batasan og tinuod niya nga kinaiya. 2 Chronicles chapter 32 verse 32. In the matter of the invoice of the princess of Babylon, who had been sent to him to inquire about the sign that had been done in the land, God left him to himself in order to test him and to know all that was in his heart. Gituyo nis Ginoo nga sitwasyon aron sulayan ug tistingan unsay naa sa kasing-kasing ni Hezekiah. Not to glorify God did he do this, but to exalt himself in the eyes of the foreign princess. Iyan ang gihimo, dili alang sa paghimaya sa Dios, kung dili alang sa paghimaya sa iyang kaugalingon. Mga kaigsunan, hinumdumini, sa tanan nga butang nga naas ato nga kinabuhi, unsa man nga opportunity ang ihatag sa Ginoo, ayaw gyud og kalimot, himayaa og pasalamati ang Dios. Bisag unsa nga sirkumstansya nga itugot sa Dios ato nga kinabuhi, ay gyud kalimot, himayaa, pasalamati ang Dios. Kung unsa man ang pagtugot sa Ginoo, material blessing, material prosperity, privileges, or any opportunity nga moabot sa mga kinabuhi, pasalamati ang Ginoo og ayaw ipadayag ang imong kagalingon ngadto sa mga tao pinaagi niini. The visit of the ambassadors to Hezekiah was a test of his gratitude. It was a test of his character. It was a test of his devotion. Mga higala og mga kaigsuunan. So, Ellen White said, every day, brothers and sisters, our words and our actions are making impressions upon those with whom we associate. And how great that we set a watch upon our lips and guard carefully our steps. Mga kaigsuunan, kada adlaw sa ato nga kinabuhi, kining ato nga mga linihukan, ang ato nga mga pagginawi, naghimunig impression ngadto sa mga tao. Nakita ba nila ang Dios sa atong kinabuhi? Nakita ba nilang imahe ni Kristo sa atong nga kinabuhi? Sa atong pagtabang nila, nakita ba nila ang Dios? Sa atong nga pagkinabuhi, nakita ba nila ang grasya, ang kaluoy, o ang pagpasaylo ni Kristo sa ato nga kinabuhi? One reckless movement and one imprudent step and the surging waves of some strong temptation may sweep a soul into the downward path. Psalm 51 verse 10, David said, Lord, create in me a clean heart, a heart that is grateful, a heart that has the spirit of humility, a heart that
never forget of returning the glory and the honor to your name. Tagay kog bag-ong kasing-kasing Ginoo. Kasing-kasing nga dili malimot sa paghimaya sa imo. Kasing-kasing nga malimot sa akong kagalingon ug mong hinumdum kanunay sa imong pagkamaayo. Bag-uha, Ginoo, ang akong kasing-kasing. And renew a right spirit within me. Spirit that is humble. Spirit that is meek. And spirit that is always grateful of your blessing and your grace. Create in me a clean heart, O God. Tuguting ang Dios mga higala. Mutandog, mukabig, ug mubag-o sa atong kasing-kasing. Kay kining atong kasing-kasing, dunay pagkagarbuso. Ang atong kasing-kasing, dunay pagkahugaw. Dunay pagkamakasasala. Ato ning itugyan nga dos Ginoo, ug tugutan nga ang grasya ni Kristo, maoy mo bag-o, ug mo limpyo sa ato nga kasing-kasing, mga kaigsuonan, aron dili na ta mahimong garbuso sa mga butang nga naa sa atong kaugalingon, kung dili mauna ang pagpasalamat o paghimaya sa Dios sa mga butang nga iyang gitugot sa atong nga kinabuhi. You come to Jesus. You come to Him. You come to our Savior and give your heart to Jesus. It's only through His grace that our heart be cleansed. It's only by the grace of God that our spirit is renewed. So, we could have a spirit that is devoted to gratitude, gratefulness, and thanksgiving to the Lord. Tuguti nga ang Diyos, mga higala. Magabag-o sa atong kasing-kasing. Tuguti nga si Kristo, magatandog sa imong nga kasing-kasing. Aron iya kining kabigon, iya kining lisuon og tuliiron ngadtos kasing-kasing nga dunay pagpaubos og pagpailog nga dili malimot kanunay sa pag-uli, sa paghimaya ug sa pagpasidungog sa ato nga Dios. Pagkatahom sa mensahe sa ato nga Ginoo. Ato karon itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios, mga kaigsuonan, ug buksan kining atong kasing-kasing aron mosulod ang kaluoy ug ang grasya ni Kristo.